Dili tanang nakaila sa Ginoo, nahigugma sa Ginoo. Dili tanang nahigugma sa Ginoo, nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Dili tanang nagsunod sa kabuton sa Ginoo, nagpadayon. Kaya ang uban, pag-abot sa unahan, di kapoy. Og labaw sa tanan, dili tanan nangalagad sa Ginoo, faithful, pero bulahan kaigsuon, tungod kay nagpabilin kang matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo. Sugod karong adlaw, ibutang sa imong alipatakan pirmi nga that serving God is not a duty to be fulfilled but a privilege to be grateful for. Kabalo kang ano? Nagingon ang Matthew chapter 22 verse 14, many are called but few are chosen. Ug blessed kayo ka sa part nga maski dili ka deserving pero gipili ta sa Ginoo. Mao nang ayaw sayangi ang opportunity ug privilege nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Kay talagsaon ra kaayo nang na kay pagdili nimo nampingan ihatag na sa Ginoo ngadto sa uban. God bless you, Exxon.